Kaniadto, lisod gyud ang kinabuhi sa Quezon. Lubak ug lapok kayo ang mga dalan. Nginabuhi mi nga puno sa kahadlok ug kabalaka. Layo kaayo amo baklayon para lang moskwela. Kung adunay masakit o maperwisyo, walay maduulan. Niadtong panahon, layo kaayo ang tabang. Giantos namo ang dakong kalisod para lang sa among pamilya. Sa dugay nga panahon, gikalimtan kami. Ug nakapamalandong kami. Unsa ka ang dangatan sa among sumusunod, sa among mga anak, ug sa among mga apo. Apan, anam-anam, nausab ang lungsod. Nawala ang kapanghulga. Malinaw na kaming makapanguyo. Maagihan na ang kadalanan. Nidaghan ang kahigayunan. Karon, dili na may magduduha magpatambal. Kinaanay libre o kasaligan nga serbisyo sa panglawas. Dayag kaayo ang kalipay sa tanan. Kaya na nagyoy hingpit na masaligan. Dili nagyud mi mabiyaan. Karon, lahi na kayo ang panahon. Naglaom ko na dili na bation sa kabataan ang among nagian. Ang kangit-ngit, kalisod o kasakit atong ibilin sa kagahapon. Kay karon aduna nay kalinaw, kay gayunan, kahimsog ug kalipay. Hayag kaayo ang kaugmaon ug garbo nako na namuyo ko sa Quezon.